kuyaw sa ning tubag ni Hesus, kaya iyang gibasihan kung asa nimo ihatag ang maong butang depende sa gikulit nga pangalan ug naong. So kinsa ngalan ug naong ang namarka, hala didto na ihatag. So importante kayo makailata mga igsoon unsay nakulit ug namarka nga naong ug pangalan. Tanawa ko na inyong gisulob. Inyong sulob. Unsa may nakulit diha? Kinsa mangalan? Kana adto mo ngadto ihatag. Inyong naong. Tanawa ko no. Kinsa may nakulit diha? Kinsa may ngan? Kanang inyong ngan mismo. Kanang inyong ngalan ba? Kinsa man ang ngan nga inyong gisunod-sunod? Sa Ginoo o sa tao? Kung sa tao gani, ana mo ihatag sa tao. Nya kay ang tao di man kasakag langit ug way Ginoo, ako to bragud mo sa impierno. Mao bitaw na karon kanang paghatag og ngan sa mga bata. Kana pa manghatag og ngan sa mga bata ba? Kining ato probinsya man gini, nya Pilipino paginta. Pero wa pa jud ko'y gibunyagan dinhi nga ngan Pilipino or kaha Kristiyano. Pagkalisura litukon sa mga ngan. Nya kanang nakulit nga ngan diha sa imong gihatag sa imong anak nga nakulit sa iyang pangalan, adto ra bata ihatag sa Ginoo? Mao bitaw to katong sensiyo ang ilang kwarta, isa mo buhis mi dili. Isa pati tanawa ko sa kwarta, pagtanaw niya, kinsa maningan nga nakulit ug naong. Isa sa emperador, sa ihatag sa emperador ang iya, ihatag sa Ginoo ang iya. Pasabot unsay gikulitan sa ngan ug sa naong sa Ginoo, mo ihatag sa Ginoo. Nya. Kay bawo mo ron, kinsang naong ang nakulit sa inyong naong. Kanang inyong mga naong, pagbilingi ako nung na imong tupad, kinsa man ang naong nang nakulit diyan niya. Lagi, lingi Lagi na. Nya sultihi siya asa ihatag ang iyang naong. Kung ang iyang ganing naong ang nakulit, yawa, ihatag na siya si yawa. Kung ang nakulit siyang naong, Ginoo, ihatag sa na siya sa Ginoo. Kung magkusmo di mong naong, kinsa man ang naong, sa Ginoo o sa yawa? Ihatag na si yawa ng tawhana. Kanya kung nag-smile ang imong naong, kinsa man ang naong? Dito ba mo? Kana, ihatag sa nas Ginoo. Niyaron ko nagsige na kagyaw-yaw, sige na kagpamalikas, kinsa man ang ngan imong ipangyaw-yaw? Ngadto sa kapadong siyawa, hastang imong gibalikas, maadto sa nasiyawa. Kakuha mo? Mao na ang Ginoo dinhi siyuta misteryoso kayo. Kinahanglan ginato sabton og tugkaron siya. Sa unang pagbasa, iyang itagaag gahom si Siro, ang hari, ang tingali ni sa tong hari Kani bang unang pagbasa ba? Siro. Hari tingali ni sa Siro. Syrian siguro na siya. Assyrian. Kuha ni siya, pagano. Wa kaila Ginoo. Pero sa gingos Ginoo dire, mao kini ang gingon sa Ginoo kang Siro nga iyang pinili, nga iyang ipadala aron pagbuntog sa kanasuran o pagpukan sa mga hari, pag-abli sa mga ganghaan o dili na kinisirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob o kang Israel nga akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dumog bisan pag wa ka makaila kanako. Gitagaan ti kag dakong dumog bisag wa ka kaila kanako. Ingon ani ka maayo ang Ginoo. Motong niingon si emperador, ang emperador sa Roma, wa man to kaila niya. Pero iyang gitagaag dumog, ihatag sa emperador ang iyas emperador.
Pero wa kaila niyang emperador, pero siya nagsugo, ihatag na ngadto niya. Bisag wa pa nakailan ako. Labaw na tingali nga ihatag sa Ginoo ang iya siyawa. Di ba? Kaya ang yawa nakaila man niya. Iya maganing gihatagan ang wa kaila niya, labaw ng yawa. Nya kung magsigit ang yawa-yawa sa atong kinabuhi, may mo sa nang Ginoo, ihatag sa yawa ang iya sa yawa, ihatag sa Ginoo ang iya sa Ginoo. Nganong ihatag mo na sa yawa, Lord? Ing sa bisag wa pa na siya makailan ako, bisag wa pa na siya mutuman ako. Ako gyapon na siya taga-agdumog, pasabot na agyapon siya authority o right nga mo angkon unsay nabilong kaniya. Magbantay ta ni mga igsoon kay peligro kayo ni. Nga naman ihatag gid ay sa Ginoo ang atong gipangayo. Mo na general rule, ihatag Dios Ginoo ang atong gipangayo. Kung ang atong gipangayo yawanon, tagaan kita giyawa. Kung ang atong gipangayo Dios nun, tagaan kita niya og Dios nun, Ginoo. Nakaron, unsa may inyong gipangayo sa Ginoo? Ibalwita ko no, di ba na yawanon? Mangayo kag kwarta, aron imong ipaayos imong balay, o dili day, imong ipanindot sa imong balay. Unsa mo na? Dios nun, yawanon. Imo bang ipanindot ba? Imong pintalan, butangan imong stained glass, himuon ang tiles, himuon pa na granite. Unsa na? Diyos nun o yawanon? Amot lang. Kamo'y bahala niya. Ano ako may inyong patubagon? Ako may namutana ninyo. Pangutana inyong kaugalingon. Nangayo ka nga ang imong bana mubuwag na siyang kabit. Saan na? Diyos nun, yawanon. Kamu niya. Nangayo kas Ginoo nga ang imong anak nakapulan kaayo makugihan. Sama na, Diyos nun, yawanon. Ang bangga mo niya. Nangayo ka nga ang imong naong mugwapa or mugwapo. Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga mahimo kang bright kay porte nimong buguan. Unsa na, Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga makapalit kag bag-ong sakyanan in addition sa imong tulo na kabuk sakyanan. Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga makakwarta ka kay imong ipakural imong balay kay ipasirado nimo ang imong yuta. Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga kanang sigig libak nimo masakit untag COVID. Sama na, Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga ang imong bana na nibiya ninyo, ni abando nimo, wa nakatungahat, wa nagapuyo siyang kabit, nangayo kang mga matay unta silang sayo. Diyos nun, yawanon. Nangayo ka nga kanang imong uyab nga nakapabuntis nimo, unya cannot be rich na karon. Mayra untag gabaan. Mayra untag maigos kilat. Diyos nun, yawanon. Basta ka muna naibawa na. Ang kuyaw kung may ka, nangayo ka nga ang pari unta masakit og COVID. Unsa na, Diyos nun, yawanon. Depende. So, importante kayong kamautang mamalandong o mo evaluate. Si San Pablo may kay mamalandong. Sa atong ikaduhang pagbasa, ino siya, sa akong pag-ampo, ako mong hinumduman. Og nalipay kay ko nga sa inyong pagtuos Ginoo, munang apil mo kanunay sa akong pag-ampo aron mas mulambo ang inyong pagtuos Ginoo. Pasabot si San Pablo, mag-evaluate siya. Nya iyang gidasig kadtong naay pagtuo. Nya iyang koreksyonan ang kadtong way pagtuo. Muna kaning pag-ingon ni Kristo ihatag sa emperador ang iya sa emperador, ang pasabot niya, ang Diyos nun di ay nga tao, kamaong mo respeto sa matag tao. Bisan pag kanang maong tao, naghatag nimo kabugat.
Kay sa una kong panahon ang mga Hudiyo gibugatan kaayo sa emperor sa Roma, Roman Empire. Nga naman, mao may nag-ulipon o nag-oppress nila. Gusto silang liberation from the slavery of the Roman Empire. Nga mao na, gibugatan man sila sa kuwanta ni rebelde ta, di na ta muhatag buhis. Di ka muhatag buhis, presohon na ka, patyon man ka. Sa pangutan-on ta ni Beka ni Hudiyo man gini si Jesus, na Ginoo man kuno ni siya, unsa may yang ikatubag ani, si Jesus, sulti destinoon. Nakaron ko nang ikaw, nagtrabaho ka karon, niya ang imong manager, animal kay tinagda nimo, bias kayo. Unsa man, hatagan nimo sa sakto nimong trabaho o pagrespeto o imo siyang libakon. Kung ang imong employer dili sakto muhatag nimong sweldo, hasta imong overtime di pa gyud ihatag. Unya, porti pag yung makasugo, kasab-an pa ka. Minimum ang bayad, above minimum ang kasaba. Ang saman, respetuan o kontrahon. Kung ang pare magsigig pangasaba sa sakristan, kung sa may buhaton sa sakristan, tahoron ang pare o libakon. Basta gitudlos Ginoo nato nga dili kita magbuhat og yawanon. Mao nang ingon siya, love your enemies. Kay kanang inyong enemies, kung ano man na, yawanon naman na, ikaw higugmaan na aron di ka mayawaan. Unya kinsa to magtuman ani, tagaan dayon niya og gahom. Tagaan niya gahom. Basta mutuman ka, tagaan ka gahom. Mo na daghan kay mo testimonya nga tao. Napaganay na akong kaila na niingon siya, gitaktak ko sa among trabahuan Father. Porti na kong pagkataktakan, laming ang patyon lagi atong tawhanang nagtaktak nako. Pero gidawat lang to nako, nagitaktak ko, naningkamot kong trabaho sigon sa akong skill. Karon nahimo na hinuon kong businessman. Napaparihan ako kadako sa among gitrabahuan. Agi adto kuno niyang iyang manager, iyang giingnan nito, salamat kay pagtaktak nako ha. Kay guwap ako nimo taktak ka, sige ra gyud pugog sa imong tanang imong si bongton yan to. Sa sige ra gyud pugog kasunod nimo. Pero karon mas dato pa siya atong iyang manager. Ang iya nasa noong manager mo apply niya, apply yata dia sa imong kumpanya ni. Hapit naman ni matay akong kumpanya diri, pa-apply ako diha. Di ba? Ayaw ka balaka, mabawi ra lagi ng panahon. Pagsuod bitan ako seminaryo, dihay niingon ako, nayabag na tingali kang tawhana ka. Nganong biyaan na nimong imong trabaho sa kananang kuan. Bangko nga dako na makagrango sa imong pagkapobres una, nya karon na anak ka diha. Sige kag pangargas una, nya karon officer na kas bangko, nya mubiya na nung ka, musuod na nung ka ng seminaryo, mawa man ay siguro. Wala kong numbaling, suod na kong seminaryo. Karon, sige nagingon, Pader, nakay bugas diya. Nako kay gini mong lumsan sa sinakong bugas. Nyagop ako mapare, na ipangayo ang bugas. May ragyong ni resign ko atong akong gitrabahuan. May ragyong ni buwag ko sa akong uyang. Awap ako mo buwag, makaatiban ka kon yun din hisama ani karon. Nga mangigi ma akong asawa. May karon kay akong gitago-taguan di ra mangigi. Masa ko gilaing gitaguan, ang image naman ni Mama Mary diya sa kong kwarto. Storyahin. Inay, manindog na ta.